Nga. Guys, tayo sa hero angat guys. Kapil tag Bible study ron guys. Merkulis Bible study. Crossing hinakpan guys. Palit ako gamayng isda guys. Sudan tagaan ko kalendaryo. Okay kaayo. Sagula na to niya guys, ug itlog guys. Kana butangan na mo ng itlog. Ano na itlog ani duha ka buk. Si. Taga na lutuon na nimo maghaling ka. Ha, haling ka? Kani crispy man sagol man. Crispy fry. Alag duta kinjoy. Ani. Ana. Kagmay mo na guro. La. Ano kana ba? Itlogan na to. Itlogan. Ana. Ha? Jalon na nato. Tagaan may kalendaryo guys sa DCCO. Year 2025. DCCO leads in building a better tomorrow. Butan na ko nato tanay. Sara? Kana. Crispy. Meron? Meron po? Meron siya kinjoy. Ano? Masih kinjoy. Dili day mo pa hinaon. Isda di ay. Meron siya kinjoy ma. Go. Pait. Halang dani. Ano? Nagutan man ta ko. Okay, may siw pa. Balik ko ya. Nasat iko ya. Uga na? Wala kan? Dito dito. Kasi na abang ko. Dito tawag ko na. At na Saba? Mo tugno pagapon nga ugto naman ro. Sedene? Pa. Ha? Sedene siya? Sa man eh? Oh? Ang
Gimana hari ini? Maka guys. Ya, butang ini baca. Kau tanah be? Butangnya ha? Kekirian ha? Kalau ya. Dah juga. Sus. Ya. Wow. Kelami. Kelami guys. Ba, ada ubuk man.